ikan sa usa ka tiguwang nga hari si David ang mga nag-studio sa Biblia nagatuo nga kining Salmo 23 ginagamit man sa mga sundalo pero gituuhan nila nga posible na hisulat ni David sa tigulang-tigulang na ang iyahang edad kumbaga sa taas-taas niya nga analisar sa kinabuhi sa tao o sa iyang pagsunod sa Ginoo nakit-an niya kung unsa gyud kaayo ang Ginoo kung siya may magbantay sa atong kinabuhi kaya man igiisip nga si Ginoo Hesus Kristo mao ang maayong magbalantay napakabot trabasan New Testament si Jesus Christ murag na imo siyang propesiya mahitungod kay Ginoo Kristo tungod kay si Ginoo Hesus Kristo iyang giangkon ang mao nga pulong ni David na sa panahon sa Bag-ong Testamento niingon si Ginoo Hesus Kristo ako ang magbalantay sa maayong magbalantay sa mga karnero nga ang tanan gyud ni makasulod siyang lawa gawas ang iyong maiya ginang atimanon una nga nindot kay Ekso niini ang pagtapos sa tuig atong iso matutal ang kaayo sa Ginoo maayo ba ang Ginoo Ekso? Amen? Amen. Ang kaayo sa Ginoo Ekson, posible na yung mga season na lukso tatong kay Amen! Hallelujah! Maayo ang Ginoo. Kumato ka dito sa lugar sa mga ate, ate tribe, no? Ate. Sa kita, di manta mga ita. Na, ito sa rami ka-admote mga ganito. Ang buwan pa rin sila, di masabdan, basta kayo nangalipong sila. Awi, ito, ito, ito. Tara, yung speak in tongues naman dito noon. Ay. Pero usap ka po tayo maayo ang muna kuha sa ila, ha? Samtang kapilmi sa Fellowship ng School of Batan Office. Bisan tuod nihit sa ila ang pagkaon, bisan tuod nihit sa ila ang panalapi, nihit sa ila ang trabaho tungod kay kung ikumpara na to sila sa atong kinabuhi, kining atong kinabuhi soon, hayahay, kayo, no? Posible na isa ila makita to tan, ambok pang mga lawas na to, ambok pang runami, nipis na nipis na maglawas. Pero din, abuti pasabot nga kuwang tagkaon, nagniwang nas pinili pagkaon, no? Kaya, pero sa ila, tangan niyo mahukan ta niya, kaon yun, yun nga naman, nihit ang pagkaon. Mangayam eh, karoon gani, meeting na mo ba January 5 sa MRP Tibukol, dito mag-meeting sa ilang simbahan, sa mga ate, sa mga ita. Kunya, nai-activity na mo, ayun to kung hapon ba o buntag isip, nga, ubanan na mo itong mga pastor ng ita, magtanaw mo sa ila, kung saan pagpangayam, karoon ba, support mo sa ilang klase sa kinabuhi ba nga, para makita nila nga wala na ito gidiscriminate bisan ng ilahang klases pag ginabisan na asal sa kubus-kubus ngayon nga rin. Itong kaya makita na ito iksoon, bisan ang inanakalisod ang kahimtang sa ilang panginabuhi. Itong kaya lisod man sila ni Muda Watong trabaho. Kaya kung mag-istorya na mo gin-English, nababay na. No? Yes, ano lagi na. No? Yes, no, yes, no. Kaya nga naman, may mga grado halos. Pero makita ni Iksoon sa dihang magpasalamat sa Ginoo, maibog ka nila. Kita man sila is glad eh. Ako siya, wala mo sawa. Damn. Naman. Makit-ani mo silang magsimba niya sa Ginoo na kung ikaw may pastor lagi. Kung dire, imong pulikig, dasigo niya. Nagkanta po tao mo eh. Amen po mo. Dito, ikaw na yung magpugong. Kailan naman, maningit man. Amen! Hallelujah! Praise the Lord! Kasi inahinaya sa nahakay, dito mo kasi namot natin. Grabe ka, grabe ka. Extreme kayo sa emotion pag-abot sa kayo sa Ginoo. Pero kita, ano siya maning? Way eskwila, way grado. Kunya, na may grado galing. Ikaw na makagrado college, pero ang pasalamat sa Ginoo. Di, patabang, grabe ka, hilabihan yun. Pasalamat sa Ginoo, tama-tama. Magsimpas sa Ginoo. Buka, pagkasitasin. Inikasin, mong sa manit. Grabe ka. Hurot-hurot yun ang emosyon na sa Ginoo kung magsimpa. Pero sa ato nga, kita nga, urag ng panalanginan pag kayo sa Ginoo. Urag pag-ingon tag, mag-celebrate sa kayo sa Ginoo. Lahi, di ba? Formal po, kinaka-eskwila. Lahi, mani mag-eskwila. Medyo formal po tagamay. Pero usa ka butang nindot kayo diya sa Ginoo nga ma-inspire ko when it comes sa mga tao nga tribo sama na nga ang kaayo sa Ginoo wala gi pagpili. Naa sa tao paglantaw kung unsa gilantaw niya sa iyang ginabuhi tungod kay sila na problema kita pud na dunay problema. Pero kini mga tribo sa diyang musulod sa simbahan naka-focus kung unsa kaayo, kung unsa ka maayo ang Ginoo sa ilang Ginoo gihimo sa sila pagatiman. Kung matawo ka sa sa utang ana, tagkap ang mga paso sa mga utang na lalindig. Pero kini sunod sa simbahan murag way utang, murag bago na kabayad tanan ba. Kaya naman itong nabayaran niyo mo tanang kabanta ka nang mapin niyo mo tanang niyo utang. Uyaw, wakak katulog eh. Gusto na po ka mulo magbalik. Kasi makarelate anak. Eh, ang tawa ko no, labi na ko nung nakautang ngayon, napaid na tanan, di ko nung katulog ko yung utang. Huwag naman, asal mo ka kumutang din. Hindi mo dito sa ilo nun ako. Paid naman tanan. Oh, hindi pa. Magsumulo yung bahan. Ah, hindi pa kayo. Hallelujah! Praise the Lord! May punta ko na! Ha? Pinana sila, bisa pagpulo sa utang. Pero kapag sunod sa simbahan, murag nakabayad tanas utang. Di rin na ito makita iksoon niya. Kini sa paglantaw na ito sa kaayo sa Ginoo, wala siya nakafocus diha sa ato ang pagsulay nga nasinati, kundi nakafocus siya sa milabay ng mga buta, maghihigo sa Ginoo sa ato, kung unsa sa kamaayo sa itong kinabuhi. Amen ba? Kaya ka na mga presente nga panahon garoon nga itong nasinati, so diha sa itong kinabuhi. Soon,
na ay surprise ang Ginoo sa matag usa nato ang kinabuhi. Amen ba? Amen. So karon naalay putang nga itong iskutan diri sa gisulti ni David sa Salmo 23 versikulo 6. Nag-ingon siya diri, ang imong kaayo o gugma mag-uban ka na ako sa tibokong kinabuhi o magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kahanturan. Nag-ingon ko ka sir mo rin, sir, kanang inyong tema sa Thanksgiving mo rin sa tanang topic siguro sa Biblia mo siguro na yung topic nga kung imong iwali bisag kung sa relihiyon o imong supak. O, pagka maayo mo Diyos, inighuman yung magbasa sa text, pwede na ka munaaw na naman. O, yung usupa ka na, kibalo ito na sila maayo yung Ginoo. Amen ba? Ang problema lang nato, kasagaran, is dili nga wala nato ilan ng Ginoo nga maayo siya. Muli, ang pag-appreciate nato, kung unsa siya ka maayo, diya na diferensya. No nga, maayo yung Ginoo, brad, doon ka. O, kibalo, sa daan na. Kaya akong kinabuhin, di dyan matabang, eh, haskan, mamaya dyan ako. No? Pero atong nagtawag yung Rickson, na iluha kabutang lang, naingon ang pulo sa Ginoo, ang imong kaayo o gugma mag-uban ka na ko, na ay length array or timeline kung unsa kataas ang pag-express sa Ginoo sa iyang kaayo gugma kay kung akong batbaton pag-ayo ang kaayo gugma ibatbaton ni pag-ayo ginabuntag pastor di ba so karon ang atong isgutan kung unsa kataas or unsa kataas ang panahon nga kaya ni ihatag sa Ginoo dias imuha kay kung ang taon nato karon sa kaminyoon sa kalibutan ang kaning paghatag sa atong pagigugma labi na kasi nung paan dias altar usahay di pa abtan og 10 years nikupas na ang gugmang sinumpaan niya sa altar, ang uban pamilya, magbuwag na. Pero kaning gugmang ipanaad sa Ginoo, diha sa imong kinabuhi, itagaan niya ang timeline sa imong kinabuhi nga hangtod aning panahon na. Aningon ang pulong sa Ginoo, pinaagi sa kinabuhi niya, ni Haring David, ingon siya rin, ang imong kaayo o ang imong gugma, maguban ka na ko. Ano sa? Lord, usahay, mapunok siya ko sa imong gugma. Usahay ba? Or makitaan siya na ko, Lord, ang imong kaayo usahay. No? Na magpatay magtestimony bitaw ta nga makaingon ta grabe gid ikaw maayo Ginoo no karon murag karon pa kabalo nga maayo Ginoo ba grabe gid ikaw maayo Ginoo karon pa ka kabalo dai so dapat lang tao na to as a Christian believer no oh Jesus believer Christ believer nga tao nga ang kaayo sa Ginoo mag-uban sa iya gikan anak panahuna nga didawat kas Ginoo sa tibo o nimong kinabuhi buti pasabot way gipalabay. So mga ito lang tao ng timbok ng kinabuhi, usan ka kasiguruhan na ang gugma, ang kaayo sa Ginoo, may experience na to for a lifetime insurance. Na naka-insurance lifetime. Di ba? Libre na, lifetime pag yung insurance. Na ang kaayo sa Ginoo, kada adlaw inigmatanin mo, available na siya. Na kung imo ng basahon dito sa text sa Lamentations, nga muna siya ang libro nga nagsulat niya gipasaguluhan og Lamentations pinaka pangit og title sa tibuok Bible kanang Lamentations liman kad usa ka libro butangan niya butangan og title nga pagbangutan tiaw man ang pagbangutan kanang pagbangutan dili na lalim nga pagsubo og dili buti pasabot kana siya is na anaa ka sa kasubo og sa hilabihang pag-antos nga naa sa hilabihan niya kanisod mohinom na niya butangan na siya title nga pagbangutan. Yan ang panahon na sa Israel, nahisakop sila dito sa Assyria nga dapat, nasakop ang ilang syudad, o niya pagkasakop sa ilang syudad, gidigaan na sila sa pag-ani, silang mga ani, sa pagkaon, silang pwede makaon, mahinungdan nga, i-describe in the book of Habakkuk, nga bisan ang mga nanay, mukaon na sa ilang bata, ilan ang lutoon tungkol sa ilabihang kagutom. O ang mga bata po kaya ipasuso nila, ilan akong kaunon ang suso sa ilang inahan tungkol sa ilabihan ng yung kagutom. Pagbangutan niya panahon. Pero, in between sa pag-suffer sa Israel ni Ine, usa ka propeta ang misulti. Habakkuk sa Lamentations 3, niingon ang iyang propeta, na, because of the Lord's great love, we are not consumed, for His compassions never fail. They are new every morning. Amen! Great is thy faithfulness. Grabe ka, anak ko nga. Giusa naman yung paglantaw ng propeta, ha? Nga naglantaw siya sa kilit na presdalan, magkinananay ng tao sa grabing kagutom, magpinatyanay ng mga tao, grabe na lukoy na kayo. Ang mga prinsipe nila nga kaniadto, gisuutan o mga kupo nga haskang ninduta, karon, tabunan na lamang mga abog tungod sa grabing kalisod. Kunya, niingon siya, no? Nga tungod sa kaayo o gugma sa Ginoo, no? Because of the Lord's grace, tungod sa kadako sa gugma sa Ginoo, in the middle sa dako niya nga pagsulay, dako niya nga pagantos, niingon si Prophet Jeremiah, because of the Lord's great love, tungod sa dakong gugma sa Ginoo. Iksuon, kung nakas dakong pagsulay, makaingon, baka tungod sa dakong gugma sa Ginoo. Grabe ito, saan naman niya pag...
tungod kang ilang taon ni Habakuk dili mao ang ilang pagsulay ngayon siya, Lord, kung anaaman ko sa kalisod karon tungod kay nagnakita ni mong Israel Ginoo nga nagantos mi karon og nangamatay na may tungod sa labihan kay gutom ngayon siya, tungod sa imong dakong gugma wa pa mi nahurot og kamatay kay kung wa pa kanhi gugma na mo Ginoo hurot na mi. Amen ba? Labaw pa ani ang among nasinati. Mauntong punto ni Habakuk o ni Prophet Jeremiah, because of the Lord's great love, we are not consumed. Wa mi nahurot na tungod ni mo. Ningon siya, ang imong kayo, bagko sa matang adlaw, dalaykon ka sa imong pagkamatinon anon. Great is thy faithfulness. Grabe ka alam. Kabasa ko na ni Pastor Gawali sa Maranata, nahila ko. Tingnan naman, na yung mga panahon nga, burabaga, kusuro na po ang Ginoo sa akong pinapuhi. Sabi ang wagi kong mga pag-antos, yung kinilaging pag-utang magsunod sa Ginoo. Sige, madugay na ta. Nagi panahon, yung kapukon kasi Ginoo sa imong limit niya. Yung mga kasing-kasing, di ba ni mo isulti, di pa naman po ipakita, pero ang imo kasing kasing kakumuton yun tungod sa hilabihang kalisod po. Pagkabasa na ko, anay ka anak ko, bisan pa rin mahurot ang imong balay, bisan pa rin mahurot ang imong sinina, bisan pag mahurot na ang imong maayong panglawas na puno na kausakit, maayong igihapon di ayong Ginoo sa imong kinabuhi, hindi ko, maayong igihapon di Lord, bisan inani man ako na sinati, buti pasabot, kung hindi pa kamayo, labaw pa akong gisantos karon. Amen ba? Kanang imo giantos karon or kanang imo kinabuhi nga naa ka karon, kundi pa maayo ang Ginoo, labaw pa ana ang imong nasinati. Amen ba? Pero tungod kay maayo ang Ginoo, naa ka karon kung asa ka karon. Amen. Palakpakan na to Ginoo na. Lifetime insurance na siya. Why pag-undang ang kamaayo sa Ginoo sa matag usa nato ka kinabuhi? Usa ka bersik, usa ka pulong isulti ni Hari David sa Salmo 37 bersikulo 25 niingon ang pulong sa Ginoo pinaagi sa kinabuhi ni Hari David nga bata pa ko, no? Og hantud karon tigulang na ko, buti masabot isulat to ni David, tiguwang na siya. Wala ko nakakita bisag usa ka anak sa Ginoo nga unsa man iyang gipasagdan ni nang limos aron aw alang sa iyahang pagkaon. Tiaw na. Gikan pa daw siya ang pagkabata, hangtod na lang natiguwang siya. Wa gyud siya kita bisag usa ka tawo nakita niya sincere gyas Ginoo ug pasagdan sa Ginoo. Amen ba? So muna karong bagong tuig, wa gyud lain paagi aron makita nato ug atiman tas Ginoo. Suod gyud si Ginoo ang atong relasyon kinang baor ra gyud paagi labaw sa tanan sa pag-avail sa panalangin sa Ginoo. Okay. Nga naman, kung dugdon na tong panalangin dili ang Ginoo, nalimitan nato ang Ginoo bay tag iya, di ba? Pero kung gukdo na to ang Ginoo, kung may naghawid sa panalangin, dito ka mumanya niya, musabak niya, dito ka muhilak niya, dito ka magsunod-sunod sa iha kanunay. Kanyang itong manino, yun yung December, magtago-tago man. Kaya kanyang mga binata, kung kinsagani ang binata, nga kusog kayo magmanya sa manino, maugin na yung matagaan. Diya sa Ginoo, inaanag, ya, kung kinsa tong tao, nga kanunay mo doon sa Ginoo, normal. So, pasakit, tagaan ka niya sa imong ipangayo niya, wak, ikadol-dol niya. Di ba? Sinana gihapon ka maayo ang Ginoo sa atong pinabuhi. And then all season insurance po siya. Dili lang sa lifetime insurance tungod kay tibuok kinabuhi. Ma-avail na to ning kaayo ug gugma sa Ginoo sa atong kinabuhi sa walay pagpili nga season sa imong kinabuhi. May mga panahon sa atong kinabuhi nga dili ta inana ka dasig para handam David. May mga panahon nga si David nakasala sa Ginoo. Nasinati ba niya ang gugma sa Ginoo? Nakaingon ko nga dito sa panahon nga si David nakasalak sa Ginoo, dito niya nasinati kung unsa ka maayo o gras kapuno sa grasya ang Ginoo. Kaya sa panahon nga siya nakasalak, gipasaylo siya sa Ginoo. Kanang tao nga nakasinati o pagpasaylo gikan sa Ginoo, labaw pang nagpasalamat sa Ginoo. Kaya nga naman, bisan sa iyang mga salak, siya gidawat sa Ginoo. Amen ba? Kung tanan ako sa imo ha, nabay panahon ni Xion nga nakasalak ka? Kung man nakadawat sa Ginoo, niya nasipiat pa ka sa Ginoo, nakasalak pa ka o man niya nakadawat sa Ginoo, o wak naging kakasalak, so kadindawat ka sa Ginoo. Kasi wala nakasala, dari human sa didawat sa Ginoo, wala naging siya kasala ba? Nabay na, wala nakasala, naging dari human sa didawat sa Ginoo. Kung kasala, din ang tananan. Nasipiat pa dahil gihapon. Pero wala ta nagluno dito sa pagpagat. Nasipiat. Pero ang nakanindong tiksoon, ningon siya, kinikunong gugma niya, o kining kaayo sa Ginoo, available siya sa tibok na itong kinabuhi, apil at itong panahon. Ikaw tas Ginoo sa di pa mo abot. At itong panahon nga nakasala ka o makasala ka, i-appel to paglangkob sa Ginoo sa iyong gugma kay kung dili pa, di yun tamaluwas. Amen ba? Amen. Dahil ko sa ka-question nga naglantaw na ako, naglantaw, mag-surprise ang Ginoo. Dahil ko siya, what sin? Kung sa kuno nga sala ang mag-surprise sa Ginoo, or sa dihang makasala ka, na-surprise ba ang Ginoo? Na-surprise ang Ginoo sa dihang makasala ka, o nasayod ng Ginoo daan, so, baka makasala.
ningon ang Biblia, dito kang David, pinaagis kinabuhi ni Propita Nathan. Luhod si David, atubangan sa Ginoo, hilak siya. Kung igihok man siya sa Ginoo, kay gingin si David. So, pihan ka Propita Nathan, kanang nagbuhat ang utanga, pinahanan si Lutan sa pito ka makapilo. Ningon si Propita Nathan, o kato nga tao, mahal nga hari, mao ikaw. Si Hari David ito, nabuking siya sa isang salam. Luhod siya, ngayon pa sayo sa Ginoo. Ningon si Propita Nathan niya, ayaw ka balaka, siyang apan, ayaw ka gool. Tungod kay sa wak ka pa mangayo pasaylo, ipasaylo ka ng daan sa Ginoo. Amen! Palakpa ka na ito ang ginawa ng sir. Ang akong papa, ang akong mama, niyabot sa panahon niya, gireject ko nila. Kung nagtuo ko nga, muna gitong panahon niya, mawadaan yung pamilya. Pero nakita na ko nga, sa panahon nga, sinsiro ko nga naghinulsol, umitalikot sa katong kinayahan nga dili na ko dapat, no? Putan kong bata kong buto na naon, di katrabaho ko sa balay. Di pa ko sugur, humana na akong trabaho, kaya di ko ganahan ng kapila istoryahon. Trabaho dyan muna, muna mag-away mo sa balay. Tungkol kay, kung sabi, maghilabot ko sa decision making, kay pag magtambay-tambay may nanami TV, di ko ganahan TV. Ako focus ko, palang ko sa pamilya ko, trabaho ko, gigil mo nga niya ako ah. Kaya muna, di ganahan nila kay relax mo ng ilahang style. Kaya ako di ko ganahan man. Kaya ko gigil, palabalag, is kinabuhi. Kaya di ko ganahan o itong niyabot sa punto nga na-recheck ko nila. Then, pride na po siguro na akong atin ka pagkatulihan sa akong pamilya. O, pagigiwag ko po sa Ginoo. Pero sa dihang sincere nga nag-focus ko, nakita na ako nga, ang akong papa, ang akong mama, before ko nilakaw nila sa bulo, nila akong gidawat balik, na-reconcile ang among relationship ng akong pamilya. Hindi ka sa taas kayo panahon, nag-recheck ko nila, ila akong gidawat. Di sa Ginoo, inana, gihapon. And the moment nga, humble lang tamo, dumul sa Ginoo. Sa panahon nga, masipya ta, ang Ginoo, kanun na dyan, nagagapos. Si David yan eh. Nakasala siya, pero siya ang tao pinakaduol sa Ginoo. Kung tanaw niyo sa record sa Bible, usa sa mga tao nga kanang tarong kayo si Enoch. Si Enoch, niyong napulo sa Ginoo, Enoch walked with God and he was gone. Bako, and he was gone. Nawala mo na ba? Si Enoch, naglakaw, kauban ng Ginoo, nawala siya. Hindi naman yung lakaw, kauban sa Ginoo, mawala na ikan. Mamay na dito sa versikulo. Si Enoch, nang naglakaw kauban sa Ginoo o nawala siya. No? Enoch walked with God and he was gone. No? Baga mo sa Bisaya, di ba nawala? Buti pa sa buhok, ikuha siya sa Ginoo. Buhit pa siya, huwag siya naagig kamatay. Nakuha itong lang tao na siya, na si Enoch, tarong ka istibok niya Ginoo, huwag siya kaagig physical din. No? Kunya si Job po, sa description sa Bible, kani si Job, naingon siya din, sa panahon ni Job, walay laing pinakamatarong nga tao sa tibuok kalibutan o gipasigar po sa Ginoo at tubangan sa yawa. Gawas kang Job. Dili si Pedro, dili si Juan, dili si Mateo, dili si David, dili si Moses, dili si Abraham, dili si Job. Ang ipaghinambog sa Ginoo dito sa yawa, naingon siya, wak ka makakita, anay kang Job. Nga maoy pinakamatarong nga tao nga nagsunod kina ako sa tibuok kalibutan, garpo sa Ginoo si Job. Kitarong kaysa nga tao. Apan ang pinakaduol sa iyang kasing-kasing, dili si Job, si David gihapon. Nga naman, nakitaan sa Ginoo sa kinabuhi ni David, sa panahon ni masipya siya, humble gid siya, kapalo gid siya mga ipasayon, doon gid siya kanunay niya sa Ginoo. Muna din doon kay Exxon, all season ang insurance ang gihatag sa ato sa Ginoo. Niingon sa Isaiah 49:15, nga kung may mga panahon niya makaingon ka, basin di ganahan ang Ginoo, mudawat na ko, nalimtan na ko sa Ginoo. Niingon din Isaiah chapter 49 verse 15, niingon siya dito nga, makalimot ba ang nanay nga nagpasuso sa iyang bata? Pero bisan pag makalimot ang nanay nga nagpasuso sa iyang bata, no? Ang Diyos nga nagatiman ka ninyo, dili gyud makalimot ka ninyo. Amen! Grabe ka nindok yung bersikulo, no? Nga, di ba nga panahon ko na, sakta na mas Ginoo, nalimutan baka mas Ginoo, no? Pero nagyong nagpulo sa Ginoo, makalimot pa na nagpatutoy siyang anak, nga nanay si anak ipatutoy, pero nagyong nagpulo sa Ginoo, siya nga nagatiman ka ninyo, di gyud makalimot ninyo. Amen ba? Muna mag-ampo, bito ko yung gabi. Salamat sa mga gabi eh. Usa sa akong prayer gabi eh, labi na buntag eh, dibuso na lang nila, dibuntag man, kaubas mga yung people, ngayon makabot dito. Ako gabi din pasalamat sa Ginoo nga, Lord, pasalamat me, tungod kayo sa panahon sa mong pagkatulog, kung wala pigibuhat, ikaw mata, na nagkatiman na mo, naglantaw na mo sa tibuok gabi eh, nga walay mahita po sa mong madautan. Libre nga security guard na ang nagbantay sa imuha ni sigdaanan. Kabantay ka sa mong mama o papa. Atong gamay pa daw ka, kaya mo muna yung ihong. Kung ihong isiro na, pero walang tinuod pag gamay. Nga magtulod-tulod, kinsay magbantay sa imo sa gabi. Bantay yung bata niya. Naghilat natin, mana diya. Tusa din, kapoy ko, bro, kapoy ng trabaho. Muna yung sa struggle sa magtiayon, kung kinsay magbantay sa bata. Pero ang nakanindot sa Ginoo, okay, wakit siya nagtulod-tulod. Naingon ang
Thank you, Jesus. Holy Spirit, ati manasan at diha, kahit di kuganahan, anak. Ngayon po, Holy Spirit. Oy, Jesus, ikaw ba? Ikaw ba yan ng nagpakatawa aron ikaw may katiman nila? Ngayon po, Jesus. May amahan, ikaw ba magkakane? Ikaw may katiman, anay, wag yun. Di nga ng Bible, ang amahan naghawid sa imuha sa imong tuong kamot. Dios, pikas kamot imo, naghawid ka ni imong anak. O nag-iya ka ni imong balang espiritu. Silang tulo kapersona, diya sa usakan Dios, why nagreklamo, nagkatiman imo? Amen! Mo reklamo man ang imong papa sa pagkatiman nimo pero never mo reklamo ang Ginoo sa pagkatiman nimo. Palakpakan natong Ginoo. Munang pagbiti ko pasalamat sa Ginoo kada gabi ay matulog ko. Tiyo mo na matulog ka unya ang Ginoo mata nagkatiman nimo. Ikaw pasalamat ana. Pilay bayad pa security guard karon. Isa ra kaagi security guard dere. Pilay bayad sa pilay buwan security guard karon. Na may atong police dere pilay bayad si binulan security guard. 8,000? 8,000. 8,000 na security guard. Magtuka pa na, matuk. Mureklamo pa gina, tapuhan pa dyan na. Pero kining Ginoo nga signahin mo security sa atong kinabuhi. Libre, walay bayan sa matag-adlaw, so on. Lifetime insurance pa yun. Grabe ang Ginoo. Dinay mo ng pulong sa Ginoo dire. No? Kung magpuyo ako, primero gisulti sa Ginoo, ang imong gugmaog kaayo, maguban yan ako, tibuok kong kinabuhi. Mo to'y time. Tibuok kong kinabuhi ang gugma o ang imong kaayo maguban sa ako. Ikaduha nga tayo mag-isgutal in verse 6 is na yung siya rin, kung magpuyo ako sa imong balay, hangtod sa kahanturan. Amen! Another tayo maghihatag sa Ginoo sa usa ka binipisyo nga imong iyang gihatag nimo mao ang kinabuhi walay katapusan gagisaad ni Ginoo Jesus Kristo sa wala pa si Mikayab ngadto sa langit ningon siya moadto ako samahan og puyo og balay alang kaninyo kay og mahuman na gani ako mubalik ako aron pagkuha kaninyo ko aron kung asa gani ako atoa usab kamo. So magpuyo ta dito kauban ni Jesus Christ unya ang nakalindot dito. Primero, gihatag sa Ginoo ang iyang gugma ang iyang mercy dinos kalibutan, ma-enjoy na to lifetime hangtod sa atong kamatayon. Pero di dito matapos kay plano sa Ginoo nga papuy-on pagyud ka niya sa balay niya nga giandam dito sa langit sa time nga gihatag sa Ginoo nga hangtod sa kahanturan. Way katapusan igsuon nga pabor. Ako na ay duha ka bata-on nga nagpuyo sa akong balay, itagaan nako sila og limit. Kung nga dire sa balay pwede mo magpuyo. Lakoy ko sa kondisyon nga mao ni. Okay ni siya dilit na mamit. Sibat na dyan po. Pero dire sa Ginoo, kanyang kondisyon yung yata kung lantana to ba? Mas brutal pa ka sa Ginoo. Di ba kita ni mo? Na kung kita pa yung Ginoo, hurot ng tao. May gana kay dili, yun na kanyang tapat. Huwag mo pa rin ang Ginoo, apil kawa. Nagpasalamat ang Ginoo. Di pareha na to. Amen! Grabe yung pailog! Grabe yung pasensya! Grabe yung gugma ang gihatag sa Ginoo sa to ha! Nabisan ang tao, madilit takos na magpuyo niya sa balay. Iyang ipapuyo. Ningo na pulong sa Ginoo. Kaya gisang niya niyang pulong dito sa mga Hudeo. Wa man idabat. Gisulti ng Ginoo Kristo ang usa ka sampingay ngadto sa taga Israel. O mengon siya. No? Nadagan siya kipangimbitar sa usa ka okasyon. Apan ang mga tao nga mga espesyal kaayo nga iyang gendaman sa okasyon. Wala midawat sa mga imbitasyon mo hinungdan. Gipagtawag niya ang mga taong dili ang ayan. Mga taong masakiton, taong nasdalan, mga kabus, mga gising sila. Tanan niyo pong tawag niya. Aron mo kaon kauban niya dito sa lamisa, kauban si Abraham. Mayingon siya nga, kita ka niya itong naong huwag ini angay. Pero mayingon siya, iya kang ipili. Aron, piliin niya nga kauban ka niya sa imong balay. Ako, kung mamini ako, piliin niyo na ako kauban sa balay. Kanya, lain na ang tao mamili. Piliin na itong compatible sa itong kinayahan. Piliin na itong lantaw na ito, pasar sa itong standard. Na may preferensya sa tao. Nga dapat, guwapo. O, di ba? Ang kananon, pasar ko, anagang. Gawin na. So, na yun, no? So, naibutan, dapat magkasinapot, nagkasal, nagkakinagpot. Pero, most of the time, masipiat pa natin yung standard. Muna magtiayo sa karan, hawa this balay! Kundi di mo, ako ni! Nag-anay mong balay, hawa ko na rin. So, kasagaran, magproblema tani kaya nga naman, ang kanang pag-uban mismo diya sa balay, dili na basta-basta kay it takes grabe ka na kong adjustment. Pero ang Ginoo sa panahon niya, aking bidawat isip ko sa kanak, yofiran kanya o balay. Kailan na siyang siya kinayahan niyo, kinayahan ako. Pero never na yung Ginoo nga, narap ako yung preferences, na ako yung standard. O kinahanglan, in any on yun, kay kung dili, ha, si Pat John. O sa kanino, kaya kabutang, nagkip anak ko sa Ginoo. Bisan sa atong mga diferensya o sa ato ang mga witnesses, still na yung Ginoo. Kanang tao ka parihan niyo, ganahan ako kauban sa akong balay. Ingnan mo dapat ganahan ang Ginoo kauban kami. Bisan pag may ganahan ni mong amigo, ang Ginoo ganahan sa imo. Amen. Amen. Imong asawa din ganahan nimo kay lantaw sa imong asawa nimo. Wa na kay pakiniya or imo bakal bana, din ganahan nimo kay di na ka maligo. Pero di ko
Katawa na ba sa mga or basta dapat sa asawa din kinigidahan maligo pa lang ba na ganahan sila katumbaho sa trabaho may ilang masimutan, no? Pero bisan pag kinahanglan dahil tanga to sa tong panimalay, usa ka panimalay ang i-offer sa Ginoo, ningon sa diri sa akong balay, kung wa ka kasabot sa imong balay, ningon pulo sa Ginoo, diri ka sa akong balay, kasabot ko tanan. Sumhana ka sa imong balay, diri sa akong balay agi andam, diri wa gid kay problema. Kay dito sa lawak sa akong mahan, adunay daghang luna alang kaninyo. Adunay daghang pagkaon gusto sa Ginoo nga dito atong balay, lipayon kaniya. Na nagwali ko mahitungod sa langit sa luway, pastor, la, wag sige kanta gid dito sa langit. Sa termino pas mga bugoy has kang laaya gid sa langit. Pagkung imo na susihot o kinor pagayo ang Biblia, ang langit gidescribe sa Ginoo nga sa pagbalik unya gitawag na siya bagong yuta, gitawag po na siya paraiso, gitawag po na siya langit sa bagong tugor. Pareha na sila eksakto, mo kag gid sa langit sa paraiso, sakto ka, mo kag dito sa bagong yuta, sakto ka. Exacto. Why problema? Membros may pagsupa, kuha ni, appeal na direk eh. Tunod man, disulti mas Biblia, no? Kung tawag din mo na langit, tawag din mo na paraiso, tawag din mo na bagong yuta, muna itawag sa Bible. Diya sa bagong tugor. Pero atong lugar, gidescribe sa pulong sa Ginoo, ang leon unya nga mukaon no karne, di na mukaon no karne kundi dili mukaon na lamang og sakbot. Oo, kauban sa mga unsa man karnero. Matulog sila kaubos mga karnero ang mga leon. Buti pa sabot di mga mananap. Usa ka teacher na mga nag-define pag-ayo aning langit, grabe kaganahan nila. Na-excite ko, na-excite ba itong langit? Ay katong pastor na mga nagwali, nga magsigit, nagsigingon, nga mag-diagra, kadaadlaw, diyo, way undang. Pero kung nabulingan ko, kung kapiya ka, diri pala sa lahat nila, sigalibutan, magdahay kung maabot, nagaling sa kawas, kapoy na magaling, ayun niya, eternal. Gusto na magkantaha, magkantaha na lalun. Kaya dami kinaraw ay nasulti sa Bible, na may mga mananap, gibuhat sa Ginoo, upat kami nuha, gibutang dito siya trono, ng mga pangit, kaya mag-isok, kaya puno, mata, nilahang ilang lawas, nga sama sa leon o purma, dito at tubangan sa Ginoo, nga nagsigsinggit, adlaw o kabiyo sa walay undang, gikan sa pagbuhat sila, hantong karoon, nagsigit, pagyapos sila nagsinggit, no? Nga holy, holy is the Lord God Almighty. Muro na ipermitig yung nabalik-balik nila. Gikan sa pagbuhat sila, hangtod karoon, hangtod sa walay katapusan. Nga holy, holy is the Lord God Almighty. Holy, holy is the... Ano ko, mag-appel ko, atulor, has come. Holy, alam na, hindi ko katawang. Di ba? Ikaw eh. Magsimba ka tatari mag-worship, reklamo ng mga nita. Di ba? Huli na lang. May edad ka kutsinta, hindi ka mag-reklamo. Huwag may edad ka dumita, samot na. Haleluya ang tuhod. Pero ang gisulti sa maestro, ang langit nga giandam sa Ginoo, sultihan ta mo. Usa ka restoration sa paraiso nga giandam unta sa Ginoo para sa ilahan ni Adan. Pero sa mas nindot pa nga version, tong giningon ang pulong sa Ginoo, wala pay hunahuna o kaalam sa tawo nga nakatugkad kung unsa ka nindot ang iyang giandam alang sa iyang mga pinili. Buti pasabot kung nakapot sa imong hunahuna nga magkanta kay sa langit kada adlaw di para ma okay, nakapot man sa imong hunahuna. Huwag ka dito, ang dala dito, puro na gold. Agi, paghihapon naman, okay, nakapot man siya mong una-una, na yun ang pulos ng Ginoo. Huwag pa'y huna-huna nga nakakapot o huwag makakapot kung huwag sa kamaayo ang giandam sa Ginoo. So, ganahan mo mauban dito. Amen! Ang buyo, lina, nindot kaya na ito, ikso, grabe kayo. Ano ko, wow, aka na, noon, ganahan ko man to, ana. Ganahan ko man to, ana. Kana akong ganahan na ito. Okay. Yan naman, kauban ni mo si Jesus maglakaw, nagagang pangutana nga man atubag sa kalibutan. Dito, matakbaw ito na ni mo pangutana. Lord, dito sa kalibutan, akong pangutana mga atubag ba? Punta na po ko ni mo na Lord. Kadagadag ka naman ng kahiyahay kayo, barkada ni mo gino. Tindot kayo, Sikso. Oh, kadagan man. Ah, mo nang ikon yun, ay, priority number kayo sa langit. Ika grabe. Abot di mo sa langit, mapay undang linya na nga rin, Lord. Ano ba tawag na? Pero muna ilindot kayo nga dapat tigsoon ang langit tigandam sa Ginoo sa imo sa ako nga bisa natong matasan dili angay ikabutang sa iyang balay pero iya kang gi-house kauban ka hantod pa gyud sa walay katapusan eternal place in God's house ngano gitagaan mata sa Ginoo og lugar sa iyang balay hantod sa kanturan tungod kay una isulti sa John 3:16 nga gitagaan ka sa Ginoo og lawak dili lang dito sa langit kundi dili una dito sa iyang kasing-kasing ningon pulo sa Ginoo nga dili nga kamoy una na higugma kanako kundi dili ako mooy una na higugma diha kaninyo grabe ka ding dot no? Nga gitagaan ta sa Ginoo og giandaman ta niyang balay alang kanato dili tungod kay gusto siya nga mapuyton ta niya kundi dili tungod kay unang-una gitagaan ta niya og lugar sa iya at sa iyang kasing-kasing ikaw na kay lugar sa kasing-kasing ni Jesus na ikaw sa nang lugar sa ako'y lugar sa iyang kasing-kasing yes nakay lugar sa iyang kasing-kasing ganina dito ko sa Alicia nagwali ko kami dipuhan na mo kamuloy wali kay
pamaguto, pioneering church, niya murag first time sila nga, or third year anniversary nila. Kasi kami kuha kinama dito. Niya, after na sa simba, kumuha na sa kong message kay Kasibo po, pag inahan lang itong iglesia, mensahe, dugay kami na human. Kapalo naman mo, wakay mo wallet, kung kami dugay, kung kamay. Alas 11:45 na human, wallet. Kami dugay, kung minatasugod. Pero after dayon sa simba, na iluha ka bayot. No? Radio ka bayot. Guwapa ka isa na. Girl, big ka isa na. And then, puro mga kaya sila. Ya, kaluha pag yun. Gawas nga twin, ilang naong twin pag inilang heart. Parehan yun sila, nag-uban. And then, hindi ko sila, pasur, pwede ba pa-picture? Excited kayo. Maraming, sige. Hala na lang. Pero, hindi ko, sige. Okay na lagi. Okay na. Kasultihan tamo. Bisan ka ng mga tawahan na sila yung luna sa kasing-kasing sa Ginoo. Posible wala sila yung luna sa itong kasing-kasing. Pero sa kasing-kasing sa Ginoo na sila yung luna. Nakakita kong daghang tao, ang ibang ko sa Ginoo, sing anak ang hintang, karong pastor ng uban, kauban pa kita mo dito sa mission dito sa Patabato City. Kaya matag usa ka na ito, bisan pag kung sa taka wala yung luna, dres kalibutan, itagaan ka luna sa iyang kasing-kasing. The question is, this year, mamot sa ito, sa pagtapos, aning tuwing, andam ba tayo, tagaan na ito, takong nakuon, ang luna sa Ginoo sa itong kinaboy. Muna na kung question ko sa karong mga buhay. Tungkol nga naman, kining pagkamaayo sa Ginoo, hindi angay ko, di ba, dihan pa, maayo ko na Ginoo. The question is, sa ihang pagkamaayo sa luna na yung ihatag sa ato sa iyang kasing-kasing, in response, kung sa luna ato kaya ihatag sa iya, dari sa ato ang kinaboy. Mga kota. Ginoo sa